Sa usa ka pobre nga lugar, adunay usa ka manahiay diin siya rapod ang tailor ni adtong lugara. Usa ka adlaw, adunay tawo nga niduol og niingon, "Sir, arang-arang man kag kahimtang, nganong dili man ka makahimo pagtabang ngadto sa walang-wala sa kinabuhi? Duna ko'y kaila mas pobre pa nimo pero grabe, nang hatag yun tog donation og mga pagkaon ngadto sa mga kabus nga walay kapalit. Ikaw, unsay imong nahimo ug ang manahiay ning tubag? Ayaw pagbuot. Ang Ginoo nakabalo sa akong intensyon ug siya lamang ang naay katungod nga mo question sa akong kwarta. Nasuko ang tawo ug iya kining gisulti sa mga balay-balay mahitungod sa dalo nga kinaiya sa manahiay. Niabot ang panahon na sakit ang manahiay ug wala gyoy ning bisita kaniya bisag usa agi sa iyang kadalo hangtod nga siya namatay. Apan paglabay sa pila ka mga adlaw, kadtong tawo nga sigig panghatag og donation og mga pagkaon ngadto sa mga kabus niundang na pud sa pagpanghatag ug ang mga kabus sa makaluluoy gayud nangutana sa rason. Og ang tawo nga may natago ning tubag, patay na nga tong sponsor nga manahiay. Iya tong kwarta ang tanan nga gipalit og pagkaon og gihatag sa mga kabus apil ang gipanghatag nga donation. Sa reality no, ingon ani bayata, hukman na to ang tao nga abi na to wala magpakabana sa sitwasyon sa uban apan ang hatag di ay sa tago. Ang Ginoo ra gyud ang nasayod sa tanan. God bless sa tanang mahinatagon.